Soon, maayong gabi natong tanan o. Anya na usab kita atong atong tulong sa pagpahayag sa kabatuoran pinagi sa pagtubag sa mga atake sa atong kaigsulang dili Katoliko nga kano'y atakehon gyud matingon ing larawan nga mo'y bisag taghana subli sa pagtubag maong mga atake pandi gid sila makadawat kahit di sila mosabot. Sabi lang ilaha pula basta igo lang ta nakapayag unsa ka tinuod ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Apat diri pa kita sugod magampo na kita. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Aming Panginoon, ilayo po kami. Ilayo po ninyo sana kami sa lahat ng mga masamang karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipahintulot na manaig ang puot ng aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami, Panginoon, na lutasin ang lahat ng pagsubok na dumating sa aming buhay. At tulungan mo po ako na may paliwanag kung mabuti ang lahat ng maturo mo. Niling ko po ito sa pangalan ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Karon atong sugdan usab og pagbatbat may tungod sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana may tungod ining larawan. Karon ang giatake sa lain tinuan o mga Katoliko nga nibiya na sa pagtunang Katoliko maniatagi din larawan kay matod pa nila nagsimba kuno tag mga nagsimba Diyos ang mga Katoliko munay wala gid nila basabti nganuman dinhi sa Biblia at mabasa nga duha ka matang ang larawan. Duha ka matang ang larawan sa Biblia, duha ka klase ang larawan. Dunay larawan nga gitawag kini idol. Unsa may meaning sa idol? Idol, an image or representation of a God, Diyos, used an object of worship. Nga kada ba mga imahen, mga libulto, isipon ni mga Diyos, o bisag unsang imahen, isipon ni mga Diyos na muni idol. Ang ikaduha, kining icon. Unsa may meaning sa icon? A person or thing regarded as a representative, symbol, or as worthy of veneration. Nga usa kuno ka tao o mga butang nga nagrepresentar sa simbolo nga angay respetuhan. Kung ikaduha meaning, a painting of Jesus Christ or another holy figure, typically in a traditional style, on wood, venerated and used as an aid to devotion and the Byzantine and other Eastern churches. Na ang meaning, mao nga usa ka pagdibuho o pintal ni Jesucristo o ibang mga balaan nga butang, balaan nga imahe, balaan nga mga santos, imahen sa mga balaan nga santos. Nga angay nga atong angay sa atong debosyon muning gitawag og icon. Na unsa man ining arita sa idol, unsa man ning mga idol niya sa Biblia ni Judges 2:11 kapitulo 2 bersikulo 11 hanggang 15. Unya ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo o mialagad sa mga baal
Mihunong sila sa pagsimba sa Ginoo ang Dios sa ilang katigulangan nga mo'y nagkuha kanagikan sa Egypto. Unsa kuno? Nagsimba sila ni Baal. Kisa ni Baal? Insam ni balaan mo ni Baal, dili. Diyos ni. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo ang Dios sa katigulangan nga mo'y nagkuha kanagikan sa Egypto. Nagsugod sila pagsimba sa laing mga Diyos. Ang mga Diyos sa katawan nga nagdibot kanila, misimba sila sa maong mga Diyos nga nakapasuko kini sa Ginoo. Kung sa gisimba nila, ang Diyos kisaman si Baal. Diyos nga si Baal. Mihinong sila pagsimba sa Ginoo o milagad sa mga Baal o sa mga Astarte. Kisaman na sila, muna mga Diyos. Ang Ginoo nasako pag-ayo sa Israel o mitugot nga tulungon o turison sila sa ilang mga kaaway. Asa basa, Judges, Kapitulo 2, versikulo 11, ngantos 14. Unsa mi Diyos, matod pang sa Pablo, 1 Korinto, Kapitulo 8, versikulo 4. Ang sige ni San Pablo, busa, may tungod sa pagkaon, o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos, naibalo kita nga ang Diyos dili tinuod, nasayod kita nga usa lamang ka Dios, usa lamang ang Dios, bisan tuod kung bisan tuod kung adunay giganlag mga Dios nga tuwa sa langit o aniya sa noon sa yuta, ug bisag daghan kining maong mga Dios, ug ang Ginoo apan alang kanato may usa lamang ka Dios, kini maong Amahan nga nagbuhat sa tanang butang, nagkinabuhi kita alang kaniya, may usa lamang ka Ginoo Hesukristo nga pinagi kaniya gibuhat ang tanang butang, nagkinabuhi subay pinagi kaniya. 1 Korinto Kapitulo 8 versikulo 1 ngadto sa 6. Ang sa Diyos nagrepresentar sa butang nga dili tinuod nga Dios. Muni Diyos. Yan sa unang hari, Kapitulo 11, versikulo 33. Unang hari, Kapitulo 11, versikulo 33. Gimon nila kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo. Diya na buwan itabaw ng Solomon na dadala siyang asawa nga nagsimba ng mga Diyos. Muna ni si Hari Solomon nga pating nagutas Ginoo ani. Gimo kini ni kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo ug nagsimba siya kang Astarte, ang Dios sa taga Sidon. Kisa Astarte, ang Dios taga Sidon, kang Kamos, ang Dios sa Moab, ug kang Molok, ang Dios sa Amorihanon. Wala sila magtuman sa kabuton sa Ginoo, ug ang mga sukasuguan lahi siya kang David ngayang amahan. Kisig simba, Kimos, Astarte, Milkom, ug si Moab. Muna mga Diyos, di tinuod nga Diyos, isa man balaan bugo ni. Di sila mga balaan mga tawana. Mo ilang simba. Unang hari 12:28. Busa 28 nga to sa 30. 28 nga to 30. Unang hari 12, 28 nga to 30. Busa nakahukom siya sa paghimo sa duha ka nating baka nga bulawan. Unya giingnan niya ang makatawhan ayaw na kamo paghaghago og adto sa Jerusalem kay niya may inyong mga Dios na maoy nagkuha kaniyo gikan sa Egypto. Ang usa ning gipahimutang niya dito sa Betel samtang ang usa dito sa Dan. Og kining butanga nakaangin sa katawan sa pagpakasala kay miadto man sila aros pagsimba sa nating baka nga bulawan dito sa Betel ug uban pa umisimba siya dito sa dahan. Sa kuno, nating baka ilang gisimba nga himo lang Dios. Muna nasuko ang Ginoo. Nga naman, kay di man to tinuod nga Dios. Exodus
Paralel ni siya sa Exodus 32. Exodus 32, 2:10. Exodus 32, 2:10. Ug sa ron miingon, panguha og mga aryos nga bulawan sa inyong mga asawa ug sa mga inyong mga anak ug sa inyong mga anak nga lalaki ug babae ug dad-angan kanako busa gikuha sa tanang katawhan ang ilang mga aryos nga bulawan ug gidang ngadto kang aron gidawat niya ang mga aryos ug gitunaw kini ug gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan pinagin ini hulma ang usa ka nating baka. Ang mga tawo mingong Israel mao na kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Egipto. Sa pagkita ni Aaron niini nagtukod siya usa ka halaran at sa tubangan sa nating baka nga bulawan unya nagpahibulo siya sa pag-ingon ugma adunay kasuulugan aron sa pagpasidungog sa Ginoo sayo sa pagkasun buntag naghalad sila mga mananap nga gisunog ug naghalad sila mga mananap alang salad sa pagidait ng lingkod ang katawhan nag-inom ug nangaon ug unya nagpatuyang sila sa kaylayan. Unya mingon ang Ginoo kang Moses, lakaw pagdali paglugsong kay imong katawhan nga gipagawas mo sa Egipto. Nagpakasala dali ra nilang nitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila manating baka sa tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini sa ni ug naghalad sab sila mga sakripisyo alang niini. Mingon sila Israel mao kini nga atong Dios nga nagkuha kanat sa Egipto. Unsa kuno? Ang baka gihimo nilang Dios. Muna nasuko ang Ginoo. Buhat sa Apostoles Kapitulo 7, versikulo 43. Muna mga Diyos, muna mga idol. Buhat City 43. Ang inyong nagidala mao ang tulda nga sa Dios nga simulok. Sa kuno, ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios nga simulok ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios nga siripan. Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon busa ingon nga mga bihag ipadala ko kamo saylo sa Babylonia. Munang suko ang Ginoo. Ano man? Himo ng Diyos siripan, bituon sa langit. O si Diyos nga o siripan. O simulok. Ilang himong Diyos. Muna nasuko ang Ginoo. 2 Hari 23. Sige yun sa 2 Hari 23. Dos Hari 23:12. Askin sila ta. Ginumpag usab ni Uzias ang hararan dito sa Bitil nga gibuhat ni Jeroboam nga anak ni Nabat. Anak ni Nebat. Si Jeroboam mo ay nag-angin si Israel sa pagpakasala. Gipulpog niya ang mga bato nini o gisunog ang tukon sa Syria. Sa pagdiin ni Uzias, nakita niya ang mga dugnanan dito sa bukid. Ug iyang gipakuha ang mabukog ug gisunog niya dito sa laran. Sa ingon iyang ugaw-ugawan ang halaran sumala gayon sa gisulti Ginoo. Pinaagi sa iyang propeta nga mo'y mitagna nini. Ningon siya, unsa man kanang minumintihas sa unahan?
unsa man kanang monumentuha sa unahan. Inan siya sa mga tao, tao sa syudad, lubnganan kana sa propeta sa Dios nga taga-Huda nga nagtagna nining imong gibuhat karon sa alaran sa Bitil. O siya mingon, ayaw kadag hilabti o ayaw ipakalot ang ilang mga bukog. Busa wala nila hilabti ang mabukog. Niya ingon man ang mabukog sa mga propeta nga taga Samaria. Tiyaw mo ko na, wala ipabungkag, wala ipaguba nga naman, kay mga balaan man. Ang ipaguba katong mga Diyos, ipanumpag, ipagguba. Pero ang mga balaan wala hilabti. Kung sigsong ko siya, ayaw hilabti. Wala hilabti niya. Wala ipakat mga bukog. Nga naman, kay mga balaan man. Sato pa, laktod pagsuti, ang gidili katong dili balaan. Pero ang mga santos, mga balaan man na. Manang klaro kayo na nga ang magdili sa Dios ang dili balaan. Pero ang balaan wala. Samanto. Hari 8 City. Unsay payag. Gipandungan sa mga pako sa kerubin ang sudlan sa kasibutan ug ang mga yayunganan ini. Tag-as kayo ang mga yayunganan busa ang tumoy sa tukod nakita diha sa dapit nga balaan sa dili pa ang dapit nga labing balaan apan dili kini makita sa gawas ug atua kini didto sa hangtod nining duha hangtod nining panahona walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato ang gisudlan sa ang gisudlod ni Moses kini didto sa bukid sa Sinai diin ang Ginoo naghimo kasabutan uban sa katawan sa Israel sa paghigawas nila sa Egipto. Ay kerubin, o sa mga kerubin, balaan ni, anghel ni. Salmos 21:1. Ang sige ni Ren David. Naghari ang Ginoo ug nangmurog ang mga katawhan. Naglingkod siya sa iyang trono ibabaw sa mga kerubin ug natayog ang kalibutan. Asa naglingkod ang Ginoo sa trono ibabaw sa duha ka kerubin. Panagyod ang balaan nga ang mga anghel na naglingkod ang Ginoo sa iyang trono. Unang Samuel 6:7-8. Unang Samuel 6, Kapitulo 6, versikulo 7-8.
Busa andaman ninyo karon ang usa ka karumata og duha ka baka nga gatasan nga wala pa kasanguni yugo. Sanguni kini sa karumata apan ibulag kanila ang ilang mga nati. Unya kuaa ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ug ikarga kini sa karumata ug isulod sa kahon nga anaa sa kilid sa karumata. Ang mga larawan nga bulawan nga inyong ihadad kaniya ingon nga hadad alang sa sala. Unya pasubaya sa dalan ang karumata nga walay tao nga magdala. Kung magpadulong kini sa yuta sa mga Israelita agi sa Bitsimis, ang Dios gayud sa Israel ang naghimo nining dakong kadaot. Apan kung dili makaingon kita nga dili ang Dios sa Israel mo nagsilot kanato kung dili sulagma lamang kini. O sige padala, ang sulan sa kasabutan diin gikarga ang duha ka larawan sa mga bulawan. Samanto mutong larawan sa kirubin. Salmos 24:6. Ang say gingon ni Haring David. 74 kapitulo 74 versikulo 4 hangtod sa 6. Sa versikulo 3 sugsugod 74 kapitulo 74 versikulo 3 hangtod 6. Ngari og tan-awa ang tanang nangaguba. Gilaglag sa mga among kaaway ang tanan diha sa templo. Ang imong mga kaaway nagsinggit kamadaugon diha sa imong templo. Gilog nila ang templo ug ilang gipakayab ang kagaugalingon ilang bandila ilhanan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga namumutol og kahoy sa ilang pagpangguba pinagi sa wasay. Gilumpag nila pinagi sa atsa, martilyo, ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanastamasan ang mga imong mga puloy-anan, giguba nila ang tanan, mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit, o gisunog nila ang tanang tigumanan sa katawan sa Dios sa tangdapit sa nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo nga wala nay propeta o walay usa kanamo nga nasayod kun hangtod kana sa kini mulungtad. Hangtod kanos aba o Dios magbibiyay kanamo ang among mga kaaway hangtod bas kanturan nga biyayon sa kaaway ang imong ngalan nganong wala ka man mutabang kanamo nganong wala mo man bakyawa ang imong kamot. Balinggulag gid Haring David nga naman gilumpag ug pangguba ang mga gibartil mga kahoy mga dibuho may mga larawan dito sulod sa templo gipangguba ug gisunog. Muni mga buhat yang gitawag kini sila og iconoplasm. Muna karon po apoy mga nakunog karon mga larawan mo sa ni makaliwat niya to nabuhi pagbalik ang iconoplasm. Nabuhi pagbalik pinagi ni mga pastor karon nagsunog sa mga larawan pero sa nitabo sa pastor na nagsunog sa larawan nayabag idakop na gipreso kay kasaman nya o day pastor nabuang babae kay nagwali nabuang nayabag sunog man ning imahen ang Santa Maria pagid nga imahen mo resulta kini sa mga tao nga abusado kayo way respeto sa mga butang nga balaan. Muna nga di mayo pag-BBI na dako ka ng salas Ginoo. Kaya ang Ginoo milagsugod na asa basa Exodus kapitulo 25. Exodus 25. Kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22. Sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan usay sig katumoy ini himua ang mga kirubin nga adunay nga
unay gayud sa tabon. Kinahanglan nga ang mangkirubin magbukad sa ilang mapako aron mapandungan sa ilang pako ang tabon. Magantag at bangay sila nga magtan-aw sa tabon. Isilod sa sudanan sa kasabutan ang duha ka papan nga bato ug tabuni ang sudanan. Magikita ako kaniyo dito tunga sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa sudanan. Ihatag ko nimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawan sa Israel. At sa makita, tunga-tungas mo ka kirubin. Unya, maingon mo nga Diyos, noon sa matawan mo Muna, gitawag na mo og icon. Muna, icon. Wana ilhan na mo nga Diyos ang larawan kay usarang amo Diyos sa tuwas langit. Kanang mga larawan nga naanas namo di sa atmong simbahan, mula na paghimos representaran yan ang larawan. Ang among givenerate niya na, ang among gitahod ana, mao ang gilarawanan ni ana. Bida, dili kay muna among himong Dios, kay dako ka ng binuang. Muna ipamugos sa bagay ninyo nga nagsimbag may Diyos, nga wala bagyod. Ang gisimba na mo, mga tuod nga Diyos atwas langit. Kung nidayag mamianang ng mga santos tungkol kay among simbolo kana, amo nang mahimong kapariginan sa ilang pagkasantos nga unta kami usab mahimong santos. Dili kay amo nang gisimbang ingon nga Dios kay dako kanang binuang. Munang ay mo pagmasangil. Kung kamo sa inyong hununa gisimba na mo Dios, kamo na lang pagsimba na. Kay anad mo muna na bisat inyo gani wa. Or budigas kopra sa inyong simbahan, way mang ilhanan nga iya sa Dios. Kung hindi mo bang punay panaway ang tao sa mga Katoliko. Ano man? Sa uswi. Nung sa iyon sa uswi. 6. Jose City, Capital City, Berturo 6. Ngadto sa city. Tungod sa kasubo, gigisi inuswi ang mga bisti. O miyapa sa yuta at tubangan sa sudan sa kasabutan sa Ginoo. O ginumdum baya nga ang sudan sa kasabutan ana ang duha ka kirubin. Ana ang duha ka kirubin sa sudan sa kasabutan nagatubang. Unsa kuno tungod sa kasubo gigisi ni Josue ang iyang bisti ug miyapa sa yuta at tubangan sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel miyapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabi ug gibutangan nila abog ang ilang mga ulo ug pagpaila sa ilang kasubo ug miyon Josue o Ginoo nga among Dios, nganong gidala pa man kami nimo sa bukid sa Jordan aron ba lamang ipapatay kami sa mga agunihanon, nganong wala man nanang nimo kami nimo papuy-a dito sa pikas tampi sa Jordan unsay kasulti ko o Ginoo karon nga gilpasibog sa kaaway ang Israel. Siguro gayud nga makabalita ang mga Kanaanon ug ang tanang dumulupyo nininyo taa unya dibutan kami nila og pamatyon ug unsa may buhaton namo ug usay buhaton mo sa pagpanlipod sa imong kadungganan. Ang Ginoo miyon kang Josue tindog nganong hipa kaman nagkasala ang Israel, wala nila tumana ang kasabutan. Ikuha nila ang pipila sa butang at bigahin aron laglagon. Gikawat nila ini og namakak sila bahin ini. Gitipon nila kini sa ilang kaugalingong mga butang. Busa ang Israel, litaw wala makabuntog sa ilang mga kaaway. Nanibog sila tungod kay gihukman na sila karon nga laglagon. Di na kamo mag-uban kaninyo gawas kung laglagon ninyo ang mga butang
nga wala ko ipakuha kaninyo. Natindog buhata ang kinahanglan ng seremonyas ug andama ang mga tao at tubangan kanako. Sulti sila sa pag-andam, sa pagpangandam, sa pag-atubang kanako ugma kay ako ang Ginoo nga Dios sa Israel. Moingon, Israel, nagkupot ka ug pipila ka butang nga gipalaglag ko kanimo. Dili ka makaharong sa imong mga kaaway hangtod nga isalikway mo kining mga butanga. Ayapa, Yosue, at tubangan sa larawan. Nya, nagkisulti siya sa Ginoo. Kaya tungas dua ka kirubin. Usad ako kayong binuang kanang inyong mapag-atake sa ibang Katoliko. Una, unsa ning mga larawan nga balaan, muna giyon, ilha ang balaan ug ang dili balaan. Leviticus kapitulo 10 bersikulo 10. Ison ang balaan di balaan mo duha ni ang kamatang ni mo na suko ang Ginoo. Nga tungod sa kasuko sa Ginoo, nagsugo siya nga ayaw magpagkulit sa unsang larawan. Mana unsay pasabot ana ang katong larawan nga gihimo ang Dios. Mo'y dili ipakulit. Pero sa mga larawan nga balaan, wa siya magdili. Nya mingon sila nga, wa ba anghel pabuhat ang larawan. Pero kanang mga santos neuron, apil na. Wa man ang apil. Hinay ta. Ano man, ang ipabuhat ang mga anghel, ipabuhat og larawan sa mga anghel. Ang mga tao nga balaan inikamatay, may sama sa mga anghel. Kasi sulti, yes, Ibanghelyo San Mateo, si Kristo mismo na sulti. Ibanghelyo San Mateo, kapitulo 22, versikulo 29. Sila mitubag kanila pagkasayop ninyo, o kininitabo kay wala man kaw masayod sa kasulatan, o sa gahom sa Dios. Kay kun banhaw na ang mga patay, may sama sila sa mga anghel sa langit, ug dili magbiniway ug ang mga lalaki ug babae karon may tungod sa mga patay nga banhawon. Ug labay ka makabasa sa gasulti sa Dios kaninyo, siya miingon, ako ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mo ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Sa pagkunog niini sa mga tawo na ibulong sila sa iyang pagtulunan. Ini kamatay sa balaan, mahimo silang mga anghel ito sa langit. Niya kay pabuhaton maglarawan sa mga anghel ng balaan, buhatan po na itong larawan ang nahimong balaan. Kisa man, ang Birhen Maria, balaan. Kapropeta Isaias, balaan. San Pedro, balaan. San Pablo, balaan. Ang mga apostolis, pulos mga balaan. Ngunang pabuhat ang larawan. Dili aro simbahon ingon nga Dios. Kung dili, alagaran ingon sa pag-alagad nga Dios, gitugda, painungdan sa mong larawan. Muna dako kay sayop ng mga isuon na to. Hukman ta pinagis, ilang makita lamang. Kung sa mga na San Juan, City 24, ayaw ko maghukom sa mga butang nga inyong makita. Dito mo ko, makita nang, basahon ta. 1 City 24. Aning uban patuyag man ang God, nga, pasangin na namang Katoliko, nga kamura man tingali mo nagsimbag larawan. 24, ayaw na kamo paghukom, pinasikad sa inyong makita, kundi pinasubay sa sustong sukdanan. Ay mo ko pinagis nakita na niyo, ipasubay sa sustong sukdanan. Salamat. May gabi kinatong tanan. O natapos sinato ang atong tema karon may tungod sa larawan. Icon ug idols. Lain ang idols, lain pong icon. O sa duha ka larawan ang niya sa Biblia, ang idols ug ang icon. Ug ngatong gibuhat mao ang larawan sa mga icon, dili larawan sa mga idols. Tapuson ta kini sa mga pagampo.
in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Saint Michael, the Archangel, defend us in the battle, be of protection against wickedness and snare of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray. And do thou, prince of the heavenly host, by the power of God, cast it with Satan, and all evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Salamat, mayong gabi kanyong tanan. Hinaot sa sunod higayon, magpadayon kaya punta ang atong bulaton sa pagtunan, may tungod sa pagtunan sa Dios. Salamat. Gabi, bye-bye.